Nunot sa kakusog sa hangin ug kadagko sa bawd, mga gagmayng sea vessels gidid-an una sa paglawig, ilabi na kadtong paingon sa Bohol ug sa Northern Cebu. Si Luan Mirundina sa report. Kagahapon pa lang sa hapon, nabatyagan na ang dagkong mga bawd busa ang Coast Guard Station sa Camotes ug Coast Guard Station sa Eastern Bohol, mipagawas na og Sea Travel Advisory nga temporaryong nagsuspenso sa mga biyahe sa mga sea vessels nga may 15 gross tonnage paubos. Pabilin usab nga suspendido ang biyahe paingon ug pagawas sa Northern Cebu alang sa mga sea vessels nga ubos sa 35 gross tonnage ug sa Western Bohol alang sa mga sea vessels nga 15 gross tonnage paubos. Wala pa hinuoy gikatahong mga na-stranded nga mga pasahero sa maong mga dapit. Sa Angasil Port sa Mactan, sa Lapu-Lapu City, kaganihang buntag, dili pa ingon ni ana kadagko ang bawd. Busa gitugutan lang gihapon ang mga ferry boat nga makabiyahe paingon ug pabalik sa Olango Island. Apan matod sa in-charge sa ticket booth sa mga ferry boats, nabantayan nila nga menos ang mga pasahero karong adlaw. Apan ang mga island hopping operator sama ni Mark Ramirez nagkanselar gayud sa ila mga biyahe karong adlaw hangtod ugma. Matod ni Ramirez, unom ka mga boat trips unta ang nakaschedule nila karong adlaw. Samtang 14 ang confirmed boat trips ugma adlawng Sabado. We offer them the refund or the reschedule because dili gid maayo ang panahon, so we want them to enjoy their experience with us. Kung saan pag-enjoy nila nga dagkong balad mga hadlok, mga uli ug sayo, so sayang ang ilang itong prepare. Ang Pag-asa Visayas, wala pa'y giluwatang gale warning sa kadagatan sa Central Visayas. Apan padayon kining ni pahimangno sa mga gagmayng sakayang pangdagat nga likayan lang una ang paglawig. But precautionary measures because kining nakasinati naman sang gastines diri sa atong station na natay mga paghuros sa hangin agastines. So that is hanging habagat, delikado ang atong mga gagmay sa kanyang pandagat. Uban ni Rod Prado o Clans Gabutin, Luan Mirundina, Balitang Isda.